katapatan mo ay naroon, aming Diyos. Wala na ngang ibang Panginoon. Sa bawat salita, katapatan mo ay naroon, aming Diyos. 95.3 FM Panginoon. 95.3. Wala na ngang ibang Panginoon. Wala na ngang ibang Panginoon. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang kaluoy mo, gipangayok ko kanimo karon sa akong pagsimba nga mahimaya ka. Ang atong oras karon alas 4:40 sa kahaponon. Ngayong hapon ka na itong tanan, Luzon, Visayas, San Mindanao. Ang papasalamatan ng Ginoo sa iyang pagkamaayo o sa iyang pagbantay nining katapusan nga adlaw sa simana. Adlaw karon nga Biyernes. Kaya wala ko'y klase sa ato ang mga magtutudlo din sa kabukiran. Salamat sa Ginoo gikan sa 95.3 sa dial sa inyo mga radio. Pwede lang yung maka-request awit makalangit ni ngatak na og dapit sa kahaponon. Once again, ang atong oras alas 4:41 sa hapon nining adlaw nga Biyernes. Og salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino, escape from Davao City Government. Maayong hapon sa tanan o maayong buntag sa dapit sa laing mga nasod diha sa PC. Nagahulang, nagahilang, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulang, nagahilang, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga muhilak ka kaniya. Igahatag mo ba ang
gitinguhan niya nagahulang, nagahilang, nagatawag kanimo sa pagkabalaan, nagahulang, nagahilang, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba, uhaw ang Diyos sa imong pagsimba. Nangandoy siya nga muhilag ka kaniya, igahatag mo ba ang gitinguhan niya? Mayakot sa tanan mga igsoon, nangatong oras sa alas 4:44 sa kapunong ikab sa Side FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Pwede lang yun mo makarequest sa awit makalangit. Open lang kita mateksunan sa mga awit makalangit nining matahong na kahaponon. Nangandoy ka nga pukaon ko pag-usan, ang akong unang magkaribo. Imingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, naghandong ka, nangandoy ka nga pukaon ko pag-usan, ang akong unang magkaribo. Imingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, naghandong ka, igahatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong mga paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha, o kania ang kinatibukan ko, dawata Ginoo. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, mayong hapon pag-usap kanatong tanan mga igsoon.
Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga manadalan, sa bukto niya agagon usab na yon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon, si Jesus lang sampita kay siya duol pa. Siya matinagdanon o maluluyon, dili kanya biyaan o taligan. Subaya lang, padayan lang, hanggang hapit na mabutan. Lingo na lang ang imong kaugalingon, kay imong nasab ang panahon. Ayaw pagkilagi ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay lang sama sa alindahaw. Kunya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Ayaw ka manlaka sa daghang nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unyaw mapulihan sa panahon nga palipayon, kung si Jesus ang imong pahariyon. Subaya lang, padayon lang, ang nag-anan hapit na magutan. Liko na lang ang imong kaugalingon, kay pa imong nasab ang panahon. Kaya salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jiwar. Kanagos usab sa ato nga programa karon. Maayong hapon kanimo diha Bro Jiwar Dakab. Basog makalugar mo sa overnight fellowship sa Pizza 30. Niya silang Pastor Gideon mga 28 sa Disyembre. Tungod kay doon natin Thanksgiving usab diha sa Pilipinas. Welcome ang tanan. Tingali ano na tayo mga singing contest niya na nga mga panahon. Open lang kita mixon basta mga awit makalangit. Pwede lang yun nato nang ipaabot diri mixon nato nang ipahibalo sa atong station manager. Dini sa atong overnight fellowship mixon. Tungod kay doon na tayo mga pagkuntis diri sa ato ang lugar dini sa Balok mga isa. Oras karon alas 4:53 na sa kahaponon. Nasaan na kaya ako? Song by Pastor Balonto Pin Balonto mga igsoon. Nasaan na kaya tayo ngayon?
kinabuhi. Di nakabalog asa na takuto beso o Diyos pagpangalaman. Ang buhay ko'y noon walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyon ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y bulong-bulong. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Nasaan na kaya tayo ngayon, mga kaibigan? Wala nang hihigit sang tulad mo. Ang pag-ibig mo kaila'y di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan nung ako'y napalaban, humihiling ng kaligtasan. Ako'y iyong tinulungan, O Jesus, kay buti mo sa akin. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Shana. Ang katulad ko sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Nasaan na kaya tayo ngayon, kaibigan? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Charlie Biorica Kadosali. Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-watch, mga kaigsunan, sa atong programa. Pwede lang yung maka-request agad makalangit gikan din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio, ilabi na sa dapit sa Kamandan. Ano na yung mensahe si Sister Chorica
Charlene Teorica Kadusali, Ming hapon pastor og sa tanan nga tigpaminawan sa imuha nga programa. Welcome mga kaigsunan ko sino sa malabot nga 31 sa December. Doon na tayo mga games nire mga kaigsunan alang sa singing contest. Gipili ka niya. Kung ikaw ako, gipili ko sa Ginoo Maison. Wala ka ba mahibalo na ikaw gimahal niya? Sukat pa sa sinugdanan sa imong gigikanan. Gipili na ikaw niya nga mahimong iyang kasaligan. Ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan, damusang yaw sa balaan nga kasubuan. Ipatubo, ipadako, nagpabilin nga ikaw buutan. Sa sinugdanan ug karon ikaw nahimutan, nagmatinumanon nga sulugoon. Adunahan ug gabus ikaw gipili, kayang mga buhat mo tinasahi. Siya imong katimbang sa tanang mga butang, sa kaharo ay kalisod. Siya ang mutabang, siya bisa mangit mo magianan. Siya giladusan o nasamaran, ilansang siya sa krus, apan niyang iantos. Ikaw ang hinungdan aron sa gugman niya, ikaw matabunan. Sa sinugdanan ug karon ikaw nahimutan, nagmatinumanon nga sulugoon. Adunahan ug gabus ikaw gipili, ang mga buhat mo pinasahi. Unang ikaw ako may son pinasahi yun sa tumakan sa Ginoo. Una atong gamiton ang tingog gagipiyal sa Ginoo kanatong may son alang saya himaya lang yun ikson. Sa sinugdanan ug karon ikaw nahimutan, nagmatinumanon nga sulugoon. Adunahan ug gabus ikaw gipili, kayang mga buhat mo pinasahi. Sa sinugdanan ug karon ikaw nahimutan, nagmatinumanon nga sulugoon. Adunahan ug gabus ikaw gipili, kayang mga buhat mo pinasahi. Unang
kitang tanan maigsoon pinasahigod sa buhi natong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argo Sargas from Bakong. Amin, alleluia, dalaygon kaayo, dalaygon Dios kaayo ang Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwat sa atong programa nining David sa kahaponon. Open lang ta maigsoon sa request awit Makalangit. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Armando Inglaterra nagwasosab sa atong programa niningat na sa David sa kahaponon. Ang kinakabangan itong paso. Pagbabahagi sumbay ahayro maiso. Salamat sa kinabuhi ni Mama ni Sister Arias Shal Mimi nagwasosab sa atong programa. Pwede lang mo makarequest sa awit Makalangit di atong ipaabot din sa atong programa sa kahaponon. Di ko na ngayon pinaghihinayangan ang nangdaang madilim kong kahapon. Ganap ko nang nauunawaan kung bakit ako ay nagkaganon, pagkat nilimot ko ang Panginoon. Pinagpalit sa matayog na ambisyon, nagtiwala sa sariling kakayanan, hanggang sa malublob sa kasamaan. At aking nahinarap ang bunga ng lahat, pambansang piitan ang kinahantungan. Hirap ng katawan, hirap ng isipan, araw man o gabi, walang katahimikan. Ngunit ang Diyos ay di natulog kailanman. Pagpabalik loob ko'y hinihintay, at bukas ang palad niyang ibibigay. Bugtong na anak sa aki o makay, salita na ang aking naging gabay. Umago sa takbo ng aking buhay, tinanim sa puso at pinamuhay. At ang kapayapaan niya ay
itinaglay at aking natamo ang bagong buhay ko. Sa akin naman ngayon binabahagi sa inyo, buhay na payapa, may sapat at biyaya. Sa masamang gawa ako ay lumaya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra. May hapon Pastor Sapre, nais kayo ang tingo sa alagad sa Diyos. Sama yun ni Pastor Capitol John nato ang tingo Pitras Buhi Mata. Salamat sa Ginoo Brother Arnando Inglaterra. Kini nga ato nga tingo nga gihatag sa Ginoo, gipial gikan na gyud sa Ginoo. Ato na gyud pini Capitol para siya tumaya ekson. At sa buhay ko may bagong musika, ibahagi siya ang aking adhika. At sa awit ko iaangat ko siya, di mahihiya umangangamba. Sa buhay ko may bagong musika, ibahagi siya ang aking adhika. At sa awit ko iaangat ko siya, di mahihiya umangangamba. Dili na yun na mahiya maikson o dili sabda manggamba. May hapon ka natong tanan maikson. Ikan kayo sa Sen FM 95.3 ang atong oras sa alas 5:10 na sa kahaponon. Dili kabayran Maxon, song by Solomon. Ikot kabayran ang kinabuhi nga yung ipihal ka nato Maxon. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, iatiman niya ako iambingan. Unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili habayran sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, nag-anak naunta ako kahulog, apan gisapnay mo ako Ginoo. Inaan
lagi sa gugma mo nga way pagluban. Sa kagulanan ilipay mo ako. Unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, sa panahon na ako na malandong, sa nabilim nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. O bisan pang mga butangan na angkon ko, unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, dili ka bayran sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Salamat sa Ginoo Maigsoon. Doon ay request si Pastor Argos Arias Maigsoon atong i-play ang iyang request. Request kong song Pastor, Dalangin by Redeem Band. Ato ni i-play Dalangin gikan sa Redeem Band. Og dunay request si Mamayit Madagat, dalaygon ang Ginoo kaya ang labot Pastor. Akong i-play ang labot gikan sa atong nag-request karon. Atong i-play ang Dalangin by Redeem Band. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pagwas karon. Pwede lang yung maka-request awit makalangit atong ipabot ang inyong mga request awit makalangit Maigsoon. Dalangin. Request ni Pastor Argos Arias from Bagong Dalangin by Redeem Band with lyrics Maigsoon. O katong i-play pagsunod ini ang request ni Mamayet Madagat from Davao City, Jermen Labod. O Pulong Mo Kinabuhi Ko, kanta by Pastor Gideon Candelario. Once again, mayong hapon ka natong tanan ang atong oras sa alas 5:18 na sa kabuntagon nining atong programa Awit Makalangit nga gidalit kayo sa Sign FM 95.3. Kuni akong gi-welcome ang tanan sa last night sa December na tayo singing kantis para sa atong programa. Human sa atong bulaton pagka tunga-tunga sa gabi. Ano na tayo mga games na Maigsoon. Open lang basta Awit Makalangit Maigsoon.
Pwede -1, pwede sa o gitar. Ako lang gi-imbitar ka ng mga follower visitor sa Sign FM 95.3. Sunod ni ini nga song is Labon, song by Victory Pan. And then Tulong Mo Kinabuhi Ko, song by Pastor Gideon Cantillare. Pwede lang yun mo makaripis awit makalangin bago sa mga kaisunan kaya itong Getli. Ang kalungkutan uwiin mo, oh Diyos, daling sandigan 95.3 FM. Iyong ng aking dalangin, puso'y kandihin, ako'y palakasin. Puso'y kandihin, ako'y palakasin. Ini sa Sign FM 95.3. Ang sunod nga song is Labot mga ison. Sayang, mamimiss mo mga favorites mo. Nasinapan na itong Pasko, hindi nagbabago. Merry Christmas! Iba ang sarap ng Pasko sa day. Okay, Labod, request by Mamay Matagat. O ang sunod is Ang Tulong Mo Kinabuhi Ko. May hapon ka na itong tanan ang atong oras sa 5:23 na sa kahapon. Salamat sa mata ko sa iningatag na ulapit sa mahapon o mapugnaon nga panahon. Sa banatian Nato pasalamatan ang Ginoo pinagi sa labod. Kasabat sa atong buhi nga Dios pinagi ni Jesus. na Diyos
Ikaw ang kagahapon, nalunod sa walay katapusan. Ganap pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang among kasaligan ug rauman. Walay butang malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong gahom. O Jesus, kaluy ko o higa pa, ginilawas na ginakalan o kaayuhan mo. Hapon mo niyang kadlaw, mag-uban-uban ta sa itong programa alang sa mga mensahe. Ang oras karon na 5:28 na sa kahapon na.
abot uban sa pagtuo na matungkulan kaayuhan. So, ni kaduhang request ni Ma'am Aik Batagan from Davao City, Sa Exxon. imong pagkatao adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong Ang pulong mo kinabuhi ko. ng panahon kay ang pagsulay kang gusto ko ganan kapag ang kabalaga ang tulong sa Dios Ginoo ang una. Imo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan, mahalaw ang tanan, isang kalibutan, mahalaw sa laman, ang pag-ibig ang tulong mo. Di mausap ang saan mo na ako dito sa trono mo. Butang may katapusan, mahalaw ang tanan, isang kalibutan, mahalaw sa laman, ang magpapili ang tulong mo. Pasipon ko, maayong hapon ka na pagtanan ang atong oras sa alas 5:30 kilos na sa kahapon. Adain lang kita sa pag-request sa awit makalangit mga kaigsunan kay hatagan ang tulong panahon din sa atong programa. Dini nga tag na ugapit sa kahapon. Ang tulong mo, kahayag ko sa puno, naligo ko sa puno mo, nabago ko ang puno mo, kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang puno mo ganghana, doon sa tanan, katawan mo giambang. Walay laing gabay. Ay hapon usab sa atong amigo si Sir Robert Lumakan Ang Biblia Laurinti na nagwasasab sa atong programa sa mga Laurinti family Exxon. Mayong hapon kaliniw yung tanan. Ang atong unos karon alas 5:34 sa kahapon gikan sa San FM may kibay witri sa dial sa Indiwak Bangat sa Radio. puno mo, nalingon ko sa puno mo, nabago ko ang puno
sa Dios magtiwala kay Redeem Band. Ihapon pastor ato nang ibli. Sa Dios magtitiwala. Kahayag ko sa punong naliwan ko sa punong nabago ko ang punong inabuhin ko. Sa Diyos magtitiwala by Redeem Band, requested by Pastor Argos Arias from Bagong Quezon. Salamat akong ikabalos, akong ikabalos sa Ginoo. Kinasagap sa magsimba, akong ikabalos, akong ikabalos sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa pagwasosab ni Sir John Agar Tratse sa mga Tratse family. Salamat usab sa kinabuhi ni Brother Jason Alatan from Paleo, Quezon, Tanay City, Negros, Albiata. Kung kami ay tatanong, sino ang Diyos namin? Kung tapang namin sasagutin, kay Jesus, buhay ay makakapit. Dati buhay namin dyan lang may hawak
mo maka-request awit makalangit mga song ihatagan na itong panahon nining mga tapilang. Salamat sa Ginoo sa request ni Pastor Arias Argos. Sa Dios magtitiwala. Ikaw, kanino ka magtitiwala? Sa sarili mo bang maniniwala? Yan ang gusto ng Diablo, di ba? Ang buhay mo ay masira. Kayo, kanino kayo magtitiwala? Sa Diyos ba na tao lang ang may gawa? Hindi sila nakakarinig o nakakakita man. Desisyon mo'y kinakailangan, dito buhay mo'y nakasalalay. Kumapit ka sa batong matibay, sabay-sabay na isisigaw. Sa Diyos kami magtitiwala. Sa Diyos kami magtitiwala. Sa Diyos kami Ang atong oras alas 5:41 sa kahaponan. While kita nangapi mga kaigsunan, while kita nagsikay-sikay diya sa to ang kusina, paday kita sa pagpaminaw sa awit makantahe. Dahil ano man ang mangyari, sa pagmamahal kay Jesus kami ay kakapit, sisigaw ng walang pagtingin. Sa Diyos kami magtitiwala. Sa Diyos kami magtitiwala. Sa Diyos kami magtitiwala. Sa Diyos kami magtitiwala. Kaya salamat sa Ginoo sa request awit makalangit. Pwede lagi mo maka-request mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa sa kahaponan. Mga awit makalangit maigsoon nga ipaabot kayo sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Labi na sa dapit sa Barangay Paleo. Mayong hapon kanyang tanan sa mga Alatan family, Brother Jason Alatan. O sa tanan nga mga Makay family o mga Tratsi family diya sa Pindoy, diya sa Bulod, Exxon. O sa Bakong mga kaigsunan, o sa Mindanao, sa dapit sa Davao City, Exxon. Milagroso ka, kay Rimaban. Iyong mga kamo kinabuhi tugyan ko, gayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan.
nga kaayuhan, ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. O sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. O sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Sa imong mga kamo, kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. O sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. O sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makipatog Ginoo, og ang kalinaw mo abot ka nako, mao ka nang saad mo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. O sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaom ning kinabuhi ko. O sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Salamat sa Ginoo Mekson, ato lagi yung itugyan nga tos Ginoo ang tanan. Tungod kay naalag yung si Ginoo ang tanan mga Ekson. Pwede lang yung mo makarequest awit makalangit atong
Paabot din sa San FM 95.3 sa dayon sa inyong mga radio. Ang atong oras sa alas 5:50 na sa kahaponon gikan sa San FM 95.3 sa dayon sa inyong mga radio. Di ako may rimaban. Ikinahanglan Mekson magpakupot na kanunay sa atong buhi nga Dios, sa tanatong plano, sa tanatong tingo ha Ginoo lagyan mes. Susihan Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandong mo. Bukawan ang ako nahikatulog nga pagkigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ani ako Ginoo. Susihan Ginoo kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandong mo. Bukawan ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ani ako. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa tabawa ako, punon mo ani ako. Ay hapon ka natin ka na mga kaigsunan ng atong oras sa alas 5:55 na sa kahapon gigigan sa San FM 95.3 sa dayon sa inyong mga radio.
ugakson mo. Ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tabawa ko. Puro no ani ako Ginoo. Salamat sa Ginoo kay Sul kanunay lagi ta magpatupot sa buhi nato nga Dios. Labaw sa tanang butang mga Igsoon. Atong kinabuhi, labaw sa tanang butang. O ang mga butang na naangko na to, gikan ko na sa Ginoo, labaw sa tanang ang atong gininawag pusod, ang iya gigamit o gipagamit atong Igsoon. Kung man ang tanang butang, naabahan ko na to, pero makalsa ang atong gininawag din sa kalibutan. Makunsa man ang mga katigayonan, umawala ka sa atong tunan. Makunsa man ang kaanyat ni kalibutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikiinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Makunsa man ang mga katigayonan, kung mawala ka sa akong tuliran. Makunsa man ang kaanyag ni kalibutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, ihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Otol Nathan Candelario gawas from Cavite City. Maayong hapon kaninyong tanan diha sa Cavite City. Kumusta? Ikaw lang ang kalibay ko, ikaw lang ang kalikon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos.
ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Kalikaw ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Linaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Labaw sa tanang butang, kinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Eugene Candelario nagwasosab gikan sa Kisi sa Saudi Arabia, galing kalubatunan sa Bangyang Cellphone Max. Ang atong sa alas 6:03 na gyud sa kahapon. Ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Salamat sa Ginoong Exxon, gikan sa SNFM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Labaw sa tanang butang. Ang panahon, kahon-hanuman, mula sa magandang kitang matagusan. Ang tulong sa Diyos, patalimugan ka, kay ang Ginoo nagtuwag sa kalagtaon. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo Ang magpadayon, ikinahanglan yun may sure magpadayon lang yun sa trabaho, magkipiyal sa atong Ginoo. Ikan sa SNFM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo, ang magpadayon. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayon ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayon ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton taog ikalipas, ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayon ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton taog ikalipas, ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayon ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton taog ikalipas, ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayon ang gantihan.
sakit ni ining kalibutan na lumalabay lamang. Kung gusto mo nga maangkon ang kinabuhing dayon, watang Diyos sa kasing-kasing mo karon ang pagbalik sa Ginoo, walay bisan usa nga nasayon. Ang kasiguruhan sa kaluwasan kang Kristo lang makaplaga. Sa dunay na pagsulay watong taong ikalipan, sakit ni ining kalibutan na lumalabay lamang. Gusto mo nga maangkon aking dayon, dawatang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Ikinahanglan na gyud nato may so dawaton na gyud nato ang Dios atong kasing-kasing. Kasi ara ko'y nahibalo sa ugma sa atong kinabuhi mga higala. Ang atong oras karon alas 6:08 na sa kahaponon. Salamat sa Ginoo sa tanan nagwa sa Facebook Live sa Visayas at Mindanao gikan sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton taong ikalipan, kasakit ni ining kalibutan na lumalabay lamang. Kung gusto mo nga maangkon ang kinabuhing dayon, dawatang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton taong ikalipan, kasakit ni ining kalibutan na lumalabay lamang. Kung gusto mo nga maangkon ang kinabuhing dayon, dawatang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi padayon bisan unsay sitwasyon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi padayon bisan unsay sitwasyon. Wow! Watching from Lapu-Lapu, Cebu City. Maayong hapon kaniyong tanan diha sa Cebu City. Padayon na kita mga kaigsunan sa tahas nga impiyal sa Ginoo sa matag usa nato ka mga kinabuhi.
Padayon kita magkaigsunan, pwede lang yung mo makarequest sa awit makalangit gikan sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio 11 at sa Facebook Live mga igsoon. Pagkadako sa buhay ni Kristo, kahit bulungan, gayud ang Ginoo, ang salada ko, iyang gipasayo, sa dala niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw. Salamat sa Ginoo. Ikan kayo ni Brother Pam Silon Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City mga igsoon. May ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Goodness of God, Visayan person mga igsoon. Magalakaw kita, subat. Ang ugma mo o kalong may kinutuhan, ikutan mo ibuok kinabuhi ko, gikan sa akong papangon atog sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Adunay kang matinud-an, adunay kang maayo ka na ako. Tud ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tigong mo nagagiya sa kangipin, nagauban, masuod ka sa satanan. Ikaw ang akong papa, ako'y mong pinangga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-ano, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tud ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. O ihalad ko kinabuhi ko, tanan nga anaa ako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. O ihalad ko kinabuhi ko, tanan nga anaa ako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Kanunay kang matinud-an,
ka na ako. Ang tuna ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Salamat sa Ginoo. Na request si Brother Pops Dillon Mengito gikan sa Lapu-Lapu, Cebu City. Request ko kanta pastor Esperanza. Salamat sa Ginoo, Esperanza o inspirasyon ka. Ato ning i-play mga exoon. May ganting madawatan, ang saad niya may ganting madawatan. Ang pagbalik sa Ginoo, haduon na kaayo. Ang tanang mga ilhanan ato nang nabati o nakita na. Unang mga pagsuray, ato lang ikalipay. Mag-ampo lang kanunay, kay ang Ginoo mo tabangan kanimo. Dili na maglangan-langan sa atong pag-alagad. Kayang pagkalit ni Kristo, haroon na tayo. Ug ang mga Kristohanon, iyan ang pagadaton. Dito sa iyang ginharian, na walay katapusan. Ang pagbalik sa Ginoo, Ada nga pinisita ang exoon. Salamat sa Ginoo. Ako ning i-play mga exoonan. Request ni Brother Pops Dillon Mengito, inspirasyon o inspiransa. nakita na. Huwag ang mga pagsulay, ato lang ikalipay. Mag-ampo lang kanunay, kay ang Ginoo tabangan kanimo. Dili na maglangan-langan sa atong pag-alagad. O mauni request ni Brother Pops Dillon Mengito, inspirasyon ka din inspiransa. Kinabuhi na puno sa pagsulay, ang mga problema udangan. Ang atong oras karong alas 6:20 na gyud sa kahapon ang gigan sa SNFM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Inspirasyon, walay laing himo, lawas pagtuol kanisod. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, oh Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko. Walay laing kamatubuhan, walay laing kinabuhi, lawas kanino. Usa karon, ikinahanglan ang kadakugan. Isang likwad ang problema Kagoon o ang pagsalig ihanga nito sa langit.
Kalipay ang pagtuol ng sol. Inspirasyon ka. Anlaw karon nga Bernis, pizza 29 sa November. O bang anlawa holiday, Bonifacio de Manila. Muna mulay trabaho pang anlawa, just relax. Walay laing kinabuhi ng sarili. While kita na ni hapon mga kaisunan, mapadayon kita sa pagpaminaw, sawit pakalangit, digan kayo din sa Sign FM 95.3 sa tayo sa inyong mga radio. Kung sa tanang ko nagwa sa Facebook Live sa Bisaya, San Mindanao, magandang umaga, may isang gabi po sa ating lahat, dyan sa taga-kamay nilaan. Salamat sa buhay na itong Diyos mga kaisunan ka naghatag siyang mayong panlawas, naghatag siyang puso, kalingon. Kaya nga kitiyal ka na ito mga kaisunan. Salamat sa Ginoo, kumusta ka mo niya sa Lapu-Lapu, Brother Papsilon Mingito Garcia. Ilabi na mga lawa, holiday na is Bonifacio Day. Inspirasyon ka, ang tao doon ay inspirasyon. Bawang Diyos, kadaugan kasiguran, kapaguhan ko sa dagan sa kinabuhi, hindi sa kangibutan. Wala ka ng hiyas, kaghatag sa Ginoo, kanatong tanang, hiya sa pagkanta, sa pag-awit, pagkita, o mga instrumento, na makahimo ka, ikaig na sa atong Ginoo. O katong isunod ang play ang Esperanza ito. Dito sa iyang ginharian, walang katapusan. Munang sangka doon na po tayo kinabuhi, doon na po tayo pagkakaw, that is Esperanza. Requested by Brother Papsilon Mingito Garcia from Lapu-Lapu, Cebu City. Esperanza. Sa kinabuhita muabot ang kaluya, kalaay ka balaka batiunta, usahay manghapaw ka tungod sa Pwede lang yung makarequest sa ulit mga langit, kaya natagan kong panahon din ay sa Sign FM 95.3 sa tayo sa inyong mga radio. Kalibutana, kalaay ka balaka, masugatan ta. Muabot ang pagsulay o mga panghay-hay, apan na siya buhi siya. Nang may kinabuhi pa, may esperanza.
Adayon ta, si Jesus ang atong esperansa. Esperansa, kulong makalipay. Esperansa, kulong makadasig. Esperansa, tinugdan sa pagdaig. Magmahay basta't may esperansa. Nang may kinabuhi pa, may esperansa. Kay buhin siya, may esperansa. Pag tayo magsimba, padayon nunta, si Jesus ang atong esperansa. Si Jesus tayo nunta, si Jesus tayo nunta, si Jesus ang atong esperansa. Salamat sa Ginoo, Esperanza. Requested by Brother Patilok Nikito. Dahil kita sa pagpabinaw sa awit makalangit, pwede lang mong maka-request na iksoon ato na pinapatagan o panahon.
Nagaluwas, nakapatutunan mo. Ano ba ang mo? Ang ganap mo, sa salamat sa lupa mo. Kanyada, Kristo ito sa isang siba. Esperanza. Doon na mo ko'y kanta mingson nga April boy ba, Esperanza. O niya, napo'y Esperanza nga Christian song ba mo nang manglisod at pangita mingson kay kasagaran na to makita April boy Regino. Yan kani ato nga kaigsunan nga nahin mo na sa mga Christian. Kaya panahin kita sa pagpaminaw sa awit makalakit mag-isot. Ayaw magduha-duha sa imong kinabuhi. Kung unsa ang kadungan sa imong kapalaran, si Jesus mo uban sa malisod na mga dalan. Sa bukto niya agakong lugsat na ayaw kalibuti ang iyong karumahan. Si Jesus may sakitan kay siya duupan. Hangtod may kinabuhi. Composed by Victoria Pan. Nahimog soko ning kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsud ko sa kalangitan mga bulan ko kabituunan imong ipahimutan mga pag-angkos ning kinabuhi imong gipasan alang kanako sa kahugawan imong gihinluan kinabuhi ko karon naugasan sa hapili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay aram makatubong sa guma mo tapos og angayan pasidunggan ka atong may kinabuhi
Angkon may kusog, angkon may ininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, angkon ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran ko, Ginoo. Nahimok suko ning kalibutan, ubang sa dagutan katuyuan, inigsod ko sa kalangitan, mga bulan mo kabitukunan, imong ipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi, imong ipasan, alang ka na ko sa kahugawan, imong gihigloan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatubong sa gugmao. Tapos o ngayang pasidunggan ka, angkon may kinabuhi, angkon may kusog, angkon may gininawa, sa ngabil ko himayaon ka, angkon ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o alagaran ko. Angkon may kinabuhi mo ay soon, ako naging alagaran ng Ginoo. Angkon may kinabuhi, angkon may kusog, angkon may gininawa, sa ngabil ko himayaon ka, angkon ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o alagaran ko. Angkon may kinabuhi, angkon may kusog, angkon may gininawa, sa ngabil ko himayaon ka, angkon ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o alagaran ko, Ginoo. Angkon may kinabuhi, angkon may kusog, mga igsoon. Mayong katihikan natin ka na atong oras sa alas 6:41 na sa kagabihan. Siya pinagdahal ug maluloy kong dili ka niya biyaan kong kamitan, subayan lang, padayon lang, ang dag-anan apit
na magugdan, liko na lang ang imong gawin. Kay ugma imo na sa panahon, ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi. Kini mo labay ng sama sa kalindahaw, kunya mawala ang mga pagbalata. Ang si Jesus ang imong panahon. Ayaw pagduha-duha. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi. Kung unsa ang padulong sa imong kapalaran, si Jesus mo uman sa malisod nga panadalan. Sa bukto niya agakon uksak na yon. Ayaw kalimugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang saklita kay siya guhol pa. Siya matinagdanon o malulungkot. Dili kanya biyaan o taligan. Supaya lang, padayon lang, hapit na magbutang. Liko na lang ang imong kaugalingon. Imong nasa ang panahon. Ayaw patilagi ang kasakit sa kinabuhi. Kini mo laban lang sama sa alindahaw. Kung mawala na ang mga pagbalata. Kung si Jesus ang imong tanawon, ayaw kabalaga sa daghang nga problema. Kini may kasumbaran sa unahan. Kunyak mapulihan sa panahon ng malipayon. Kung si Jesus ang imong paharion, supaya lang, padayon lang, hapit na pagutang. Liko na lang ang imong kaugalingon. Imo na sa ang panahon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi kasi biyala ko Teresito. Kabalaka sa daghang May hapon ka na itong tanong kay Sunan Gigan kayo sa FM 95.3 sa Dayaw sa inyong mga radio. Kumusta Sir Teresito Bialago from Iloilo? Bila naman kabok atong liwat karon. Salamat sa Ginoo din na kinapos ni akong amigo sa manager mga kaigsunan diya sa dakong kompanya. Salamat sa Ginoo. Hamong Ariel today, long time no see, but now see. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ato lang i-enjoy ang atong pagpanalangad sa buhay na ito, mga Diyos.
Grabe na ni David sa sayong kakabi. Kumusta ang atong mga pinanggal mga follower of listeners sa Sign FM 95.3 sa Tayal sa inyong mga radio. Ikan kayo sa City Balog Barangay sa Niño Tahit, Tanay City, Negros, Argenta. Ang atong oras karon alas 6:46 na sa kakabi. Panay kita sa pagpaminaw sa awit bakal namin. Sa katrabawan, sa presensya mo, Gipangga mo ako. Ikaw ako may so gipangga ko sino. ko sakit matibukan. Pwede naman maka-request awit makalangi. Awit Gipangga ka sino o may so ikaw ang ako gipangga ko sa atong bina. Gipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapaglasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, ipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapaglasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, magasimbaho no, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo igabayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Magasimbaho no, alagaran ko ikaw. Ipangga mo ako matod sa pulong mo, isan sa kapaglasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Ibanggan kita sa Ginoo, maigsoon. Bisan usahay, masalay po ng tao, makasasanga at ubangan sa Ginoo, pero until now and forever, nakatagyo siya kagawasan sa pagtapusan. Ikan sa Sign FM 95.3 sa Tayal sa inyong mga radio. Ipangga mo ako. Pagasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Pagasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, lagi
Kagasig kahunog alagaran ko ikaw. Kagasig kahunog alagaran ko Salamat sa Ginoo, pagipangga kita sa Ginoo, maigsoon kay sagon sa pa. Meron naman kay sunan walay rason. Hindi ka mahalaga sa kuhing na to, Adios. Diha sa trono mo, daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo. Langit ang hinungdanan. Walang langit yung hinungdan mga kaisuran, nag-ibako ka. Ako Yung tagang kagagawasan na rin ang makabuyo sa langit ngayang yata. sa katagalan, sa presensya mo. Ang puso ko sa sana nagawa laban sa'yo. Langit ang hinungdan. Ikan sa Sign FM na Bible sa daya sa inyong mga radio. Ikaw ba po langit ang hinungdan nanong ikaw mga lagan sa Ginoo? Dili tataga ang kalibutan ito. Tuwas langit ang atong tingod anay nga tuloy ang langit ang hinungdan sa akong pagbago ay dili ko buo eternong patulungan ko kung sa maning kamot ko langit dulngan ko kay dito nagulat ang Ginoo dito sa langit kalipay maangkon ko ug wa na'y luha nga muaga sa mata ko lunlun bulawan ang paglakdan ko igsoon ko kaigsoon ko nasigol ko kamo nakitang tanan panahon ng magbago ko sa hinulsulata ang tanang kasalanan o likayan ta ang tanang kahilayan dito sa langit kalipay maangkon ko o wanay lohang muaga sa mata ko lunlun bulawan ang paglakdan ko igsoon ko dito sa langit kalipay maangkon ko o wanay luha nga muaga sa mata ko lunlun bulawan na unyag paglakdan ko igsoon ko igsoon ko igsoon ko igsoon ko langit lang yun atong padulungan kaya ang Ginoo to dito nagulat sa langit nga nabe
Ang atong oras sa secret tayo isay na sa kagabion. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Edric Reyes. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Reyes family. Nabasa sa ato nga programa karon. Walay rason mag-eksyonan nga dili nato siya pasalamatan. Kasima ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhinganan mo sa Espiritu Santo. Kamatulan. Atong ibli pagbalik. Nasaan na kaya ako? Sumbay Pastor Ben Baldonto. Usahay ang atong kinabuhi. Kanunay ka nga makapagot ang nagasa na kitang kapita iso. Apit na tamo abot sa kalinda. Ang buhay ko'y noon walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada ang bisyo ang inaatupag ko. Kaya pangarap ay napapabayaan ko. Tabo ng isip ko'y bulong-bulong. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa hinango mo ako. Tinigyan mo ng pag-asa buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Nasaan na tayo ngayon, kaibigan? Wala nang hihigit sa tulad mo. Ang pag-ibig mo kailan'y di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan kung ako'y napalaban, umihiling ng kaligtasan. Ako'y iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Nagpapabuti mo, Diyos, sa amin.
na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Nasaan na tayo, kaibigan? Ang atong oras karon nga igsoon, hapon na gyud kayo. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Limpahan Baloy from Lonoy by City Negros, Argentina. Wala gyud rason mga kaigsunan. Ikaw o ako, wala gyud rason nga dili ta mo alagad sa buhi nato nga Dios. Amahan sa langit, balaan na walay ingon katawhan kanimo musapit. Kumusta man mo diha sa Lonoy, Pastor Jerwel Limpahan? Kumusta na lang sa itong mga kaibay kahigala diha sa Lonoy by City Negros Oriental. 1998 ko ni graduate diha o high school. Kaniatas ng mga panahon ng igsoon. Salamat sa Ginoo tayong welcome, makabisita ko diha sa Lonoy by City Negros Oriental. Lakip na ang mga katawhan sa tanan imong kihatagan. Pagtubos o Walay rason kay Victor Iban. Unyos amahan, tagiya sa tanan, ikaw ang namuna ning kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka magabayahon. Walay rason nga dili ka na mo alaran. Masinunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo imong katawhan nga niluwas. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayahon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidungan, pasalamatan sa
ato dili magkualagad sa trompeta. Ang atong oras sa alas 7 na sa kagabi. May kabili ka natong tanan, ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Ana Lakeno. Nagpasuksan sa atong programa. Ikan sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Walay asong mga kaigsunan. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka na mo alaran. Pasidonggan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayahon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Masidonggan, pasalamatan. Masidonggan, pasalamatan. Masidonggan, pasalamatan sa tanan. Salamat sa Ginoo kay sunan, luagoy rason nga dili ta mo lang natos Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pakiguban. Dapit sa kagabihon nga iyang gihatag sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Kung lang yung mga-request sa awit makalangit mga kaigsunan nato dili sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Wala mga kaigsunan na kinahanglan na kita o relax, medyo taas-taas naman ang oras sa atong pakiguban-uban ato kita sa mga pag-apo. Sa samang tagna, sa samang higayon niyang kanlaon, mag-uban-uban ta sa atong mga programa alang sa pagpaminaw sa awit makalangit ikan sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Dini gayon nagasukan sa Sitio Balok Barangay Santo Niño at Tanay City, Negros, Ariana. Pastor Jerwil Impahan Nonoy pagwala mo programa sa last December 31. Welcome diri sa mga David ang atong speaker Pastor Gideon Candelario. So kaduna tay singing contest nga pagahimoon diri sa mga lugar. So magkiwala man kadayon ang atong naghimo sa Thanksgiving tungod kay duna tay daghang mga bulaton. Kanya sa overnight sa 31, utin lang kita dari mga kaigsunan. Ano na tayo singing contest, mga kaigsunan, basta Christian. Alam lang yun sa awit makalangit. Dini sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Open lang tayo mga kaigsunan, bisan unsang organisasyon. Basta kay paras Ginoo. Dili lang ng mga worldisong mga kaigsunan kay dili na pwede mo. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Maayong hapon ka natong tanan ang atong oras sa Alas 7:11 na sa kagabi. Maayong pagpaminaw, maayong pagsunod sa atong programa din sa Sign FM 95.3. O maayong pagpanihapon o maayong pagpahulay ato kita sa pagko sa atong programa. Atau kini-inclusion dia sa mga pagampo. Labi ka man anong mahigugmaon ka nga Diyos man.
Salamat o Dios sa imong pasustain ka namo. Salamat o Dios sa kusog kaligon nga gibel ka namo Amahan. Aron ka mabayaw, aron ka matuboy labaw sa tanan sa hiyas nga gibel ka namo sa matagusan namo ka magkinabuhi. Amo ni nga iday nga kanimo Lord. Isa pa man sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 ini sa City of Balog Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ikaw magapamuhat sa mata ko sa nganin ikaw ang ayan tapos nga simbahon sa tibok namong mga kinabuhi. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Lord, imong nasayran ang ilang mga panginahanglan para sila pamilya, para sila mga panginahanglan matagal na sa panarbaho, mga negosyo or sa ganang imong gibiyar kanila Amahan. Ikaw kanunay mga sugnay sa tanan nila mga panginahanglan. Labaw sa tanan ini mga David Lord. Ikaw kanunay magasupply sa tanan namong mga panginahanglan. Umaktat po ikaw o Diyos. Labaw sa tanan ini sa Sign FM Lord. Bisa pa man sa umalabot nga December Lord, ano na kami mga bulaton alam sa overnight fellowship. Ikaw o Diyos magasupply ka na mo sa tanan namong mga programa. Labaw sa tanan sa mga station manager, Pastor Gideon Canilario, sa ilang pag-travel, paingon ni ikaw hanapin. Ikaw kanunay magunag-magulahi. O silyo'y kanunay sa imong hamili na nanganugo. O sa tanang makatawhan nga mubisita ni ining maungan natin Lord. Ikaw magapanalangin usap sa mata ko sa kanila. Nga din supply sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Nakaw sa tanan sa akong wife karon na nasa TSA Lord. Ikaw sa mga proteksyon pag-amping kanunay. Labaw sa tanan namong kaaksyonan din sa balok dapit sa politikan. Edit by Pastora April Miakabduran. O dapit sa Kakuy o Diyos sa tanan nga naminaw din sa Sign FM 95.3. Lord, ikaw magapanalangin sa mata ko sa nga diin. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Ikaw ang Diyos kang Jacob. O ikaw ang Diyos ka namo. O sa tanan nimo pangalagan nga nagwasusap ni ining maong programa. I declare blessing sa mata ko sa. I declare prosperity o Diyos. Ikaw magtagpo, mag-supply sa tanan nila mga panginahanglan. Mga negosyo sa kinang imong ipel kanila Amahan. Panalangin din sila kanuna. Labaw sa tanan dining mga dapit. Labaw, bisan pa man o Diyos sa among tulog ka mga anak, sa pupugangan Lord, at kanunay nakatiman ining mga dapit. Ikaw o Diyos magapanalangin. Bisan sa tanan nga mga magtutudlo din sa kabukiran Lord, imo sinakapingan kanunay, utitigan kanunay sa imong pagkamayo. Ingatan na ulapit sa pagkatiyon Lord, walay lain namang gitupoy, walay lain namang gibayaw. Ikaw ang Diyos, makahimo na ining tanan. Kung among ilang nga walang yun kami at mahimo ko na ikaw sa mong makinabot. Kaduganan ay bayaan ka na lang yung kanimang tanan, pinagisangalan ni Jesus, pinagisangalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ikot. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong patikuban. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Board Mira. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Sir. Kumusta diha sa Tanay City? FM radio makaigsunan sa komersyal makaigsunan ato kami ko makaigsunan si Sir Board Mira nagwasusap sa atong programa sa atong mga amigo diya sa Tanay City. Although makaigsunan dili lang may una ko i-mention ang mga pangalan ilabi na sa kalihukan sa Katolik. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Sir. Kumusta man mo diya sa Tanay City ilabi na sa FM radio diya sa Tanay City. Ginoo magapanalangin sa mata ko sa ilabi na sa namin sa Sign FM 95.3 din sa City of Balog Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ang atong programa magandang mga kaigsunan gikan kayo sa alas 3 o alas 4 sa buntag until alas 10 sa kagabion. Atong pasalamatan ang Ginoo. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Rene Miguel. Kumusta ka mo diha dapit sa Kaloy-ahan? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ninyo sa Pastor Rene Miguel. Kumusta atong mga amigo diha sa dapit sa Kaloy-ahan? Although magkaisunan bisan pa man sa kaniat ko makanunay kang nagkahalupilo. Although magkaisunan until and forever kitang tanan managsunan magkalain man ang title sa simbahan, magkalain-lain man ang sikta sa simbahan, apan iyo an ay atubangan sa Ginoo kitang tanan iya mga pinag. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga alagad sa Dios nga nagwasdikan kayo sa Lunoy sa kinabuhi ni Pastor Jeruel Limpahan Badoy. Diya kayo sa lapit sa Lunoy. Sa mga Badoy family, sa mga Anpuni family, sa mga Buhol family, magkaigsunan mayong hapon kaniyong tanan. Ilabi na sa atong mga amigo diya sa mga Retail family. Diya sa Kabagahan magkaigsunan sa mga Badoy family magkaigsunan o sa mga Badoy family diya sa Kabagahan barangay. Diya sa Lunoy barangay usab sa Sapahan, Bae City, Negros Oriental.
atong programa mga kaigsunan na pwede lang yun mo makapapas o request awit makalangit although mga kaigsunan medyo taas-taas na yun ang atong nga panahon gikan sa alas 4 until now atong nga programa pinaagit sa awit makalangit gikan kayo sa Side FM 95.3 sa daya sa inyong Bakar Radio. Dili sa kabukiran mga kaigsunan sa barangay sa Dominio Tanay City, dili sa Sitio Malo. Pwede lang yun kung makabisita anytime. Welcome mga kaigsunan. Wala lang tayong ipili ng mga organisasyon. Itang tanan managsuot at pangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Iningan na upapit sa kagabiho. Manaminit na inyong ubos nga alagan, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM Radio. Sa ngalan sa labing halagdong ka Diyos, sa tibok Diyos sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gedjon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager, Reverend King Ryan Macasaw. Anero sa Panginoon, ubos nga alagan, ubos nga higala, Pastor Santi Candelario, manamilit sa pag-iyon, ang grasya sa Diyos, kung ang pagkikabit sa Balat Espiritu Santo, makauban sa tanang mga balaan, gikan na sa alas 7:18 na sa kagabihan. Salamat sa Ginoo kaninyong tanan, Sir Bart Mira from Tanay City. Gikan sa Kaloyaan o Bay City mga kaigsunan, Pastor Rene Miguel o gikan kayo sa Lunoy, Pastor Badoy Limpahan Cherwell. Salamat sa Ginoo sa tanan karon ni Ma'am Malki Angel. Salamat sa Ginoo sa inyo ha pag-watch. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa God bless everyone. Huwag maayong pagpanihapon, maayong pagsikay-sikay, kanya maayong pagpahuli.